Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Okay, aniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Okay, sa gihapon ang magkauban nato dinhi no sa technical side ang atong mga kasama, mga radioman, si kasamang Tax Ilumba o gusab si kasamang Danny Luod. Sa gawas, si kasamang Rinaldo Cuenca o si Gion. Nakita na to. Ganina usab. Okay, atong timbaya sa gihapon sa atong amahan o dinhi sa istasyon. Si kasamang Edgar Dagumo ubana sa mga kauban niyang mga radyoman. Sige po na kumuingon, maayong adlaw sa Ginoo ganadong tanan. Pizza 10 sa bulan sa Marso, tuig 2019. Okay, diretso na yung tanong, bagat hinahod nga tigpaminaw. Sa pagsugod yun atong gikutlo ang giasoy ni Jeremias sa iyang kapitulo 31, versikulo 31 hangtod 32 nga sa suble, matod pa, nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Sa daang kasabutan gihisgutan na ang bag-o. Og matod pa, no? Sa Dios nga giasoy ni Jeremias, nga taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel. No? Now, timan ibang nga tinahod nga tigpaminaw,
nga bag-ong kasabutan gisuwat na diri sa daan. Ug niya ang giingnan uban sa katawhan sa Israel ug sa now ang istorya ani nga tungod kay kining Biblia god kung i-general gyud nato pag-divide ba, pagbahin, duha ra man gyud ni kakasabutan, daan ug bag-o, di ba? Nga tinahod nga tigpaminaw. Ug unya, siyempre, ang mga tao nga maapil ni ini, kini nga kasabutan, katura pong kuwan, kining ugon sa gitagaan sa daang kasabutan. Gitsa man, no? Uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Di ba? Of course, sa bagong kasabutan, kung ato po ning tun-an og ayon ning tibuok Biblia, apil pod ang dili mga Israelinhon o mga Hudeo, ang mga Hintil. Kay tawagon man pod, di ba? Kinaaman po mabasa gani dinhi sa bagong kasabutan nga inig katuman ini, doon na pa'y wala masakop ni ini, dayon sakupon, meaning sangyawan usab, no, sa Juan 10:16. Unya gipasabot nga mao na tong mga Hintil. Nga sakupon pati ang mga Hintil kay kining mag-ong kasabutan kung tun-an nato ni pag-ayon ning Biblia pang tibuok man throughout all. Nga sa Greek mo nang makagamit og pulong Katolikos o Catholic. Langkob, di ba? So, mo nang ingon uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. So, uban lang ang katawhan sa Israel ug sa Huda. Sa to pa, napay lain pod. Kay uban ra man na sila, di ba? Usa sa gipunting aning uban ani nga gipasabot mga Hintil kita, di ba? Nga dili mga Hudeo. O nasa bag-ong kasabutan ni. Unya, take note nga, kining bag-ong kasabutan, unsay giingon diri sa 32, dili kini sama. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Now, nganong ato ning gikutlo pag-una, no, sa atong segment karon sa tulumanon, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Kay atong buot ipatapot gyud ba, no? Ipahuna-huna gyud sa matag huna-huna nato, no? Kitang mga o kamong nagpaminaw karon nga ato o inyong mahuna-huna gyud nga uy, dili sama diini nga kasabutan sa daan. So buot ipasabot dunay mga kalainan ani. Okay, kung moingon kag parehas ra ang daan og bag-o, nganong bag-ohon pa man, di ba? Hug parehas ra. So, nganong ato ning gihulagway, gipaklaro gyud ninyo mga suking tigpaminaw tungod kay ang simbahan gud nga gitukod ni Kristo nga kung ato gyung subayon og ayo kinira man pong Katoliko, di ba? Dunay mga kabag-uhan nga inyong nakita o nahibaw-an sa uban, sa daghan, o lahi man pud ang managlahi man pud ang impresyon, managlahi man pud ang hunahuna sa matag usa niining mga kausaban, niining mga kabag-uhan, niining simbahana. Naay mga kabag-uhan nga giisip sa uban nga uy dili man na mao sayop man na. Na take note lang nga si Isaias nagpasidaanan nato, no, sa Isaiah 5:20 nga moabot ang panahon nga doon mga tao nga himuon nila nga ang itom puti kuno na, o niya ang puti itom kuno na, balihon ba? Ang insakto, buot ipasabot ang insakto himong sayop o ang sayop himong insakto. Sumuna kinahanglan magsusi, magtuki ta, aron mahibaw nato og unsa gyud ang tinuod nga sayop og unsa gyud ang tinuod nga sakto. Nganong makaingon tag tinuod nga sayop, tinuod nga sakto? Ngano man? Kay dili gyud nato kalimtan nga kining pulong ni Isaiah sa 5:20 nga naay balihon. So siguraduon nato nga kanang gihuna-huna nato nga sayop gyud na, di ba? O kanang gihuna-huna nato nga sakto, insakto gyud na. Kinay uban nga insakto himong sayop ug ang sayop himong insakto. Okay. Now, nganong moingon ta nga dunay mausab? Dunay mausab
Dunay mabag-o. Unang-una kay gitagna na nga lahi ang bag-ong kasabutan. Unya ang pangutana, unsa man po'y mausab? Tanan ba nga anaa sa daan usbon? Now, ang tubag depende sa kining balaod. Kay kung atong tun-an pag-ayo ning balaod, naamang ko'y balaod moral o divine nga ang iyang essence pang tibuok katawhan, pang universal ba? Naay balaod nga pang universal o pang langkob. Mao na nga kung ang balaod gali niya natura sa balaod pang universal, mao nang mao ra gihapon. Di ba? Kadturang mga balaod nga ang iyang dating seremonyal, disciplinary o juridical, mahimong mausab yun na. Especially kanang seremonyal. Di ba? Nga naman, kay kanagong seremonyal na amang gudiha ang identifying ba, timailhan sa usak ka kasabutan. Akini sa kasabutan na ni, sa kasabutan ni sa mga Hudiyo o sa karaang tugon. Nga buti pasabot, kung bag-o na pod ang kasabutan, mahimong usbon na pod na, lahi na pod. Kaya daan naman na. Now, mayo siguro nga inyong basahon o atong basahon kining sa Kolosas 2:14-17. Kaya naa din higi pasabot ni Pablo ug unsa ng mga mausab. Kay bag-o ng kasabutan, Kristo na, di ba? Naa man diri giasoy ug unsa kay nang mausab. Kay naay mga kausaban doon sa atong simbahan nga giingon nila, gisulti nila sa ilang mga panudlo nga, oy, sayop ba na? Violation of the law naman na. Kanang pagbalhin sa solemnity sa Sabat ngadto sa gikan sa Saturday ngadto sa Domingo, violation of the law naman na. Pagsupak naman sa balaod. Now, mga igsoon, maghinay ta na. Kay sa exegesis nga Katoliko, sa Katoliko nga pagsabot, dili na siya violation. Di na pagsupak. Gani, pagtuma na sa sugo. Pagtuma na sa sugo. Muna nga sination yun nato yun. Ug unsa yun ang insakto, ug unsa pod ang sayop yun. Kay naay mga insakto sa bag-ong kasabutan nga ang dagway niya lahi na kung ikumpara sa daan. Pero dili gyud na isipon nga sayop, dili gyud na isipon nga violation. Na pananglit lagi kanang tuli. Ang entrance sa kingdom sa daang kasabutan, di ba tuli o circumcision? Pero ang katumanan ana, fulfillment ana, fulfillment katumanan ni anang sugua, bautismo. So sa dihang bautismo na, bag-o ng kasabutan, isipon dayon nato ng paglapas sa sugo kung bautismo na punta, dili na ta atong tuli. Ang tuli noon ron, ato nala na siyang gihimong health reason. Kay wa man po siguro wala magpatuli po, no? Nato mga lalaki. Nagpatuli ta pero dili na pang religion, pang health reason na lang. Pras ragod po na ng kanang kaon. Sa religion, sa daang kasabutan, i-apil lang ko sirlo nga doon na mga kalanon nga dili isipon nga kalanon kay isipong mahugaw. Di ba? Muna, sa daan na siya nga kasabutan. Di ba? Pero sa bag-ong kasabutan, dili na ingon ana. Katong giisip nila sa kalanon nga mahugaw, maunang dili kalanon na gilimpyuhan na, no? Di ba? Sa nag-isgot about kalanon. Mauna nga, di na ta isipong malapason kung makakauntag katong giisip nila mahugaw sa una. No? Giklaro mo po na ni Kristo sa Ebanghelyo sa Marcos 7. Nga, bisan siya mo sulod sa kining baba, dili makahugaw. Ang makahugaw kadtong gikan sa sulod sa tao, bot pasabot ang iyang mga kinaiyang maot, nga binuhatan iyang maot. No? Okay, ang gingherian ni Kristo, matod pa ni Pablo sa Roma 14, dili gingherian sa pagkaon, kundi sa pagkamatarong. Unya, giyon sa man pagtudlo ni Kristo, kanang gingherian sa pagkamatarong, pagtulunan mahitungod sa pagkamatarong. Kanang Marcos 7 na diha. Gitudlo ni Kristo unsa nang gingherian o pagtulunan sa pagkamatarong. Wala niya giapil ng kanang kalanon. No? Kanang kalanon, ato naman ang ipagawas. Ikalibang naman na nato, di ba? Ang importante ko din sa New Covenant Kingdom, ang kinaiyan mo, ang imong taras. Okay, kanang spiritual nga kahugaw, kung atong lantawon tong gi-revelation o gi-reveal sa Dios nga to ni Pedro, sa bagong kasabutan, sa buhat Diyos, dili naman isipong mahugaw tong giisip nilang mahugaw sa una.
kanang tao po nga sa una isipong mahugaw ng hintil, dili na naisipong mahugaw, di ba? Unya dili lang pod kay tao, apil na pod ang pagkaon nga giisip nilang mahugaw sa una. Kay ang gigamit nga pulong sa Dios sa pag-explain niya nga ato ni Pedro, kay nagkisi-kisi man to si Pedro nga siya di ang pagkanon siya unsa tong nakita niya sa pananahon nga klase-klaseng mananap, nakita man niya dito nga apil man tong mga mahugaw, niingon siya, Ginoo ayaw tong ko pagkana ana kay sukad-sukad wa ba ko magkakaog mahugaw. Mo nang giingnan siya sa Dios, ayaw isipa Pedrong mahugaw ang mga butang nga nahinluan na sa Dios, plural. Ang gipasabot. So, di lang kay tao ang gipasabot. Ang unang nasabot ni Pedro nga point nga oy gilinisan na ang tao. Mao na gali ang mga Seventh-day Adventist kung mulikay man gyud sila kay i-appeal man gyud nila ng kosher law. Ang ilag yung ipasabot sa mga tao nga ang ipasabot lang kuno dito sa buhat Jes nga gilinhinluan na ang mga hintil, which is dili na maugyoy nasa una-una sa Ginoo. In fact, that is a man-made konsepto nga tao ra kuno'y gihinluan. Wala gi-apil tong kalanon nga giisip mahugaw sa una, no? No, wala, plural, no? Ayaw isipang mahugaw Pedro ang mga butang. Nginahinluan na. Katong mga seremonyal nga kahugaw sa daan ang gipasabot, gihinluan na. So mao na nga ang seremonyal nga kahugaw nilimpyuhan na, so limpyo na sa bagong kasabutan. Especially God sa kamatayon ni Kristo, kay gitapos ang daang kasabutan o katong sa misyon ni Kristo sa pagpakatao niya, pag haniadri sa kalibutan, dito man sa iyang death, di ba? So ang daang kasabutan, ang iyang culmination, ang iyang asar siya taman, kamatayon ni Kristo. So na kanang tulumanon mahitungod sa kalanon, no? Basahan ro ninyo mga igsoon kanang Colosas 2:14 hangtod 17. Di ba unsa giingon ni Pablo diha, no? Nga naghisgot siya og unsa ang bag-ong kasabutan. Nagingon siya nga ayaw mo og tugot nga doon na pay maghukom ninyo mahitungod sa kalanon sa mga katong ilang tulumanon sa panagtigom, panagsimba, katong ilang mga piyesta. Nagiapil gali ng Sabat, no? Igpapahulay, no? Kay kining Sabat to igpapahulay, dili man guni siya lunlon moral law, dili ni siya lunlon divine law. Naa ni siya kanang gitawag og seremonial, kanang pagpatunong sa adlaw. O asa na ipatunong sa unang adlaw sa semana ba na o ikapitong adlaw sa semana. Di ba? Mo na ceremonial essence of the law na. Mo na kay gitapos man tong karaan sa bag-o, so pwede na nang mausab. Kinahanglan yun nang mausab. Di ba? Gani mga igsoon, katong wala pa kahibalo, kung naa na taron sa bag-ong kasabutan, isipon baya katong daang kasabutan, ilang mga kasabutan, mga practices nila, isipon biya tong sayop, isipon biya tong kanang kaaway, o kanabang mga pagtulon ang lahi, no? Basahan ninyo ng Kolosas mga tinahod nga tigpaminaw, no? Mao bitaw kung mag-research mo sa history, dili lang kay sa Biblia, kay dili man nasulatan sa Biblia ang history sa Christianity, no? Kanang mga lantugi, no? Kanang mga exchange, kanang mga panagbangi sa Hudiyo o Kristiyano sa pagtulunan, no? Ang mga Kristiyano mo insist gyud nga ay dili na ta mag-Judaize. Di na ta mag-Judaismo but pasabot kay Kristiyano na gud ta. Di ba? Kay ang mga Hudiyo mo saliot man gyud, ila pa man yung ipadayon gusto nila kadtong karaan gyud. Which is dili na kay naa na lagi bag-ong kasabutan. Wa mo kahibaloan na. Isipo na gali ng sayop, no? Isipo ng kanang mga pagtulon ang kabatok. Kabatok na wa mo kabasaan na, wa mo nagapamalandong ana. Basahan ninyo ng Kolosas 2:14 hangtod 17. Mga igsoon, now, ato lang pong ipahinumdum, no, ninyong mga naminaw karon nga, kung ang simbahang Katoliko sa iyang mga pagtulunan, gisaway siya, giatake siya, no, giakusahan siya nga nasayop, no, dili biya ni bag-ong butang, no, kaya nga itong Ginoo mismo, ang founder, mauman po na nahitabo niya, di ba, ang atong Ginoong Jesucristo, katong diri siya, no, di ba, giakusahan siya nga naglapas kuno sa adlawng igpapahulay, no?
Iakusahan kuno siya nga naglapas sa adlong igpapahulay. Kay siya, naghatag siya sa hustong kahulugan niya ng pagbantay og adlong igpapahulay o day of worship. Gihinay-hinay niya og usab ang sayop nga pagsabot pod sa mga Hudiyo sa karaan. Kana mga inistrikto kay nga pagsabot pa nga na sila pagsabot nga dili gali ka pwedeng mutabang sa imong isig ka tawo kung buhat na siya, kung matunong og sabat. Di ba? Luoy kay kag mahulog kag atabay. Di yung katabangan yun. Basta adlong igpapahulay. No. Inana ang interpretation sa mga Hudiyo niya, sigpit kay ilang pagsabot anang adlaw igpapahulay gani na sila physical yun nga dit penalty ana makalapas ka sa adlaw igpapahulay, batuon ka hangtod mamatay. Sa bag-ong kasabutan, pag anhin ni Kristo wala man po na gub-an niya dayon ng sabat sa mga Hudiyo. Kay tumanon man yun na. No? Mateo 5:17 wala mo ni si Kristo aron pagguba sa karaang tugon o balaod ni Moses ni ani siya aron sa pagtuman, pero kanang pagtuman niya sa karaang tugon dili nabot pasabot nga dili na matapos, di ba ang mga Seventh-day Adventist ilang gamito ng mga Jewish practice ni Jesus Christ. Kasi si Jesus Christ kuno nagrespeto man, nagbalaan man anang adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo, dili lang gali kay kanang Sabat. Apil po itong mga pista nila sa karaan. Di ba si Kristo tigpamista man na itong pista nilang karaan, di ba? Nahibulong ganing ko ng Seventh-day Adventist nga ilang giundangan na itong pista sa karaan. Oh no. Yeah. Ilan na itong giundangan itong, sa to? Yeah. Pista sa karaan. Pero wala sila bagong pista. Okay, nakasabot man sila nga wala na. Pero nganong dili nila tibuokon ba ng mensahe ni Pablo sa Colosas nga apil man po ng Sabat? Di ba? Di ba? Wala sila kabantayan na. No? Kung sincero sila pagsunod tanang mga practice o Jewish practice ni Jesus Christ, di naapod sila pista unta. Di ba? Yang mas sila pista nga si Kristo tigpamista man. Apil man anang pista sa karaan. Pero mingon mo nga, kamo mga Katoliko be, wala na mo'y pista kay paundang na magkana katong karaan, pero nganong naamang gihapon mo'y pista ron atong tanawon nga kining pista ron sa Katoliko lahi na ni dili na ni mga pista sa karaan, no? Sa bag-ong covenant pwede makahimo og mga bag-ong practices, bag-ong mga ceremonial observance, no? Now sa sunod Domingo siguro o sa umabot pa nga mga panahon ako ning explain ninyo nga kining mga bag-ong pista na to ron naa na ni nailawom sa bagong kasabutan. Cover ni siya sa authority nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. Katong Mateo 18:18, katong ningon ba siya ba? Nga ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. So, apil na sa kanabang pasalig ni Kristo sa iyang bagong kasabutan nga katawhan, nga pang-universal. Mao na nga, mag-expect po tag mga bagong practices diri sa inyo covenant. Gani, nagdugang ni sige, dili lang kay kuan kanang unsa toy panahon ra sa mga apostoles. Kay ang iglesia, ang nature niya buhi man, nag-irog. Sa to pa dunay paglambo ni. Dili gyud ka kaingon og unsa to sa una panahon sa mga apostoles nga dili gyud mo irog, dili gyud mo tubo. Nga wa gyud mga kausaban nga balido. Na pagkadaghang kausaban nga balido nga ni apil gali ng ubang mga religion. Kana lang atong Biblia di ba? Unsa may kalambuan ana nga gibuhat sa Katoliko nga ila pong gigamit nga wala gibuhat sa mga apostoles, di ba? Kanang pagbutang og mga timaan, mga numero, chapter og bersikulo, mga Katolikong obispo ra may gabutang ana. Wala man na gihimo sa mga apostoles sa ilang panahon, di ba? Kanang pagdeklara, pagkanonize pila ka basahon ang bagong tugon. Kay panahon sa mga apostoles wala silang magdeklara pila ang New Testament, inspired books. Pila ang canon sa New Testament wala, no? Di ba? Later councils, Council of Hippo, Council of Carthago, sa Council of Jerusalem, mga apostoles wala pa na nila gihimo, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw, no? Na maapikan ko sa oras ng mga tinahod nga tigpaminaw. Daghan pa kong isgutan, no? Now, sa sunod Domingo o sa maabot pa, no, og ini nga madungog ko ninyo nga ma-discuss na ko ninyo. Ipadayon mo pagpaminaw, no? Atong ipamatuod, no, nga kanang mga kausaban diha sa Katoliko, no? Pagtuma na sa sugo, dili na violation of the law, di ba? Katong mga balaod nga ceremonial ang dating, kinahanglan lang na mausab diri sa bagong tugon. Nya dili lang na automatic kay hinay-hinay man, gradual man ang changes.
Okay, isang litwa naman tayo igong panahon, no? Ayaw mo kalimot, no? Nga kung makalugar po ko niya, makaapil ko sa sangka. Paminawasab ninyo ang sangka, no? Mga launa sa hapon. O gusab sa program po sa atong grupo sa Catholic Faith Defenders sa matagabi, no? Sa adlong gihapong Domingo, matagabi alas 8 sa gabi. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon, kining inyong higala, si Veritas, uban sa atong mga igsoon sa technical side. Sa ngalan usab, no, sa atong talahurong obispo Monsignor Severo Caermari uban sa mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN